Attorney Carlo Loreto sa 5th District sa Leyte. Attorney, maayong buntag board. Ang ambungan na Ngayong morning gihapon na bayok morning sa ato mga naminaw karon. Yay, murag kalma kayo og tingog bisag maglagot. Abogado gyud og tunada kay bisag maglagot og ato susgado. Kalma lang gyapon kayo making argumento. Board, ako lang. Yes, good morning. Ano sa aman ninyo ipatawag ang Department of Interior, DNR, Environment and Natural Resources, o ang kantong kontraktor sa medical waste diris Mandawi nga ilabay din na sa inyong probinsya. O niya ang mga taga Leyte, nagkamagikumigo diya nga, mga ambungan sa manimo, ingon sila nga, dili man in taon may basurahan diri kag Cebu. Board, ano sa ipatawag? Karong 17 mag-elect pa mi og maghimo pa mi committee, no? Oo, para ani. Ugma! And then ang committee mo ay ang committee mo ay magpatawag ani. Mo istorya lang po ko bayo ka, no? Ang EMB Regional Director ni SWAT na pud nako, no? Environmental Management Bureau. Nga accredited ni siyang company kaning Clean Away, etc., no? Pero ang among pangutana nganong gitagaan man na og accreditation or franchise, no? Nga wa man moagi sa sangguniang pandalawigan. Sa among environmental code kinahanglan moagi sa sangguniang barangay, sangguniang bayan ug sangguniang pandalawigan, no? Para ma-comply ang social acceptability nga gidawat da sa community, sa probinsya, no? So mo na siya. Kanya nakitaan po nato nga naapod ay lain nga mga facility diha sa Cebu nga pwede mo treat ani nga mga basura nga medical waste, no? So, in fact, ang Clean Away na diha sa Cebu po na po sila facility nganong dalhon pa man sa Leyte, no? Unya danger, no? Nga basig na spillage, infection, makagubot yun. Di man basurahan ang Leyte. Tinuod nga nagud taong mga ambungan na diha nya. Naadi na ang tinubdan sa mga gwapo o gwapa nga mga opisyal o himuon lang mong basurahan. Now, Board salamat. Board Carlo, inyo bang apil og patawag nini ang tag-iya sa ingan ani nga kuan? Wa mo kadungog ana diri Cebu. Clean Away. Clean Away Cebu. Wa po ta kailag kinsa tag-iya ani. Clean Away Cebu, basura in Leyte. Now, inyo ring ipatawag unya ang Environmental Management Bureau sa Region 8 ni ilaba pod ni ining maong kuan kanang tag-iya or mga incorporator aning Clean Away. Wa gyud kahibaw, no? Siguro magkaila gyud na kay misuwat magani bisag wa pa gipatawag, no? Kuratan. Pero unsa man naa na bay mga basura nga akong klaro na medical waste ni nga nagtambak na Andres Mandawi sa dugay ng panahon unya gilabay des Leyte naabay nangabot na nga mga basura niya. Naanak ko, no? Na mo na ni abot sa akong office nga report, no? Unya mo ni nga kinahanglan ihunong sa ni. Tanaw na to nanong dadon pa gyud diri, no? Og ang imong desisyon lang as isang abogado unya sakop sa hunta, dili collective nga desisyon sa board, unsa may imong plano if ever naanay mga nangabot diha mga basura, unsa man imong ipabalik na diri Cebu? Atong tan-awon unsay maayo. Basig tanaw na to unsay maayo. Ang among provincial environment team, no, sa province gisugo na pud namo, no, ni adto na gipada na ni Gov, no. Gitan-aw na ang sitwasyon ngadto, mo feedback pud sila sa amo. Paita. So kanini posibleng dili ni ugma nga sesyon ninyo mahitabo ang pagpatawag ninyo sa taga Clean Away o taga EMB, DNR. Dili pa ugma. Ang akong idea, personally, bayo ka, no, ako'y pangutanon, mas maayo ko ng basura nga niabot na diri, ipada nga to sa bahay sa tag-iya, no? Nindot sa kayo? board of director ba ng kumpanya, ha? Hasta ang regional director itong bahinon? Oo. Kay karong nagbutbuot mo patayong luuya po ninyo din na ay. Nagkaroon o sa may
Unsay reaksyon dai ni Governor Ikot ani murag di man ni siya ganahan ani kay former Department of Energy Secretary unya murag butangan mo dihagnan energy nga basura. Murag iya mo to siya po nagsugo nga gipada ang provincial environmental team, no. Mm. Oo. So Gi- naamoy report na ini sa inyong team sa province? Nakadawat na ka mismo ikaw? ugma ang atong pagdawat sa report, no. Akong amo silang ipatawag po. Hopefully by tomorrow na report. Gabihan na bagaag na akong saning inyong imbi para buyag ay. Para buyag anyway. So ilani board ang kung mamatud-an ninyo nga naanay gikuan din ha unya ang kanang inyong mga medical waste pananglitan naabot naman na muhangyo sila ang katong clean away nga ato lang iipon na mga basurahan ninyo sa mga labayanan ninyo sa medical waste kay i-consider nila nga matay na alkansi na inon man imbes makaginan sa mig mayo. Oo. This goes beyond alkansi mong o kwarta, no. This is public safety, no. Mhm. Oo. Unya responsibilidad yun na nato. Asa man in particular nga lungsod sa Leyte ipanglabay? Sa Isabel ko, no. Sa Isabel, no. Na ako na gihimo nga facility dito. Oo. Atong amigo ra ba ng mayor diha si Attorney Dodo. Unya, Oo. Karon si kuana si Fiscal Bennett Tongos may mayor dito karon. napildi as Dodo ha. So anyway, kani board ang ako lang concern ani kay daghan ang Leyte ha except anang first district ninyo kay mga waray speaking man pero ang mga radio stations from Cebu mao may kusog diha sa mga laing lalawigan sa Leyte, laing mga distrito. District. Oo. Kanang Fifth inyong district dili oray ha, Cebuano ni. yeah, kanang inyong fifth diha sa Baybay, Cebuano man na. Unya naipon mo aring mga ambungan pud sa Cebu. Now, ang mahitabo ani ron, kon pananglitan board, unsay penalty nga i-impose sa province if ever naanay nang manalabay basura niya, dunay kalapasan gyud sa inyong environmental ordinance diha sa province. Yes. Oo. Doon na ba ni mga penalty or kanabang administrative o criminal nga mga kaso posibleng atubangon? Civil, criminal, and administrative ang kuan atong Kaubo. pwede i-file, no. Oo. Kaubo. Now, Aricor, lain nga kuan bi mo na may update diha sa San Juanico Bridge, ang bagulbol man in ni mga pasaherong gikas Mindanao, padung Manila, gikan diha sa inyong probinsya from Southern Leyte. Unsa na may update sa San Juanico Bridge? So far, gi-assure ta sa DPWH nga ila fast track, no. So, ang DOTR ug ang PPA po ni gipaspasan po nila ang paghimo og mga improvised nga roro nga dam roro nga mga port, no, as alternative routes. So far na bintaha na. Pero wa na mo himuon nga mga pagpakisusi ani sa Department of Public Works and Highways Region 8 kabahin atong abrupt kayo nga pagkasira. Dili na mo mohimo og mga inquiry kabahin ani. Ang gihimo hinon sa province mag-develop pud og mga private port, no, para mas ma-ease ang pagtransport. Mas okay, yes. Nga mas paspas kay nahimo to dong sa DOTR pero dugay kayo, langan kayo tungod sa kadaghan. Yeah. Og sa kalimited sa area. Okay, niingon na ba ang Philippine Chamber of Commerce and Industry nga kada adlaw mo alkansi ang ekonomiya og 20 milyones, matagbuhan 600 million. So ni arang-arang na ba ni ang flow of traffic diha aron board base anang imong giingon nga danay mga barges diha nga nagsigig sa usaoy na masayro. Ni arang-arang na. Oo. Niya ang siguro i-mention lang pud nato bayo ka, no, ang so far ang atong concern nga ang presyo pud nga di kayo taas, no. Unya ang Roble shipping medyo maayo po amigo, ang ilang kuan. Oo. Si Mayor Joy Roble. Amigo day mo ni Mayor Joy Roble, ha. Pero maayo po ang ilang di competitive, dili kayo pareha sa
pagsugod nga na matag-as kayo ang presyo. So arang-arang ni murag ni us-us na taon kay magkaguba ni sa ekonomiya labi na taon sa imong mga province mates nga murag di na maayo. O sa may wa bay reaksyon bisag tuwa na to si Iloilo nagbase ang imong sister nga si doktora nya kongresista Janet Garin bahin aning basura diha nga kuan. Ipanglabay? Wa pa may magka-istorya bahin ana o Ilang kay ako tong tao ko noon niya. daghan may naistoryahan bago ra man gud sa basura. Pasalamat dayta bayo ka ako ni take opportunity pasalamat sa media o sa social media sa netizens no. Pati ang for bringing this up to us no kay wa gyud ni kahibaw murag Nablayan mo. Kuan murag sikreto no wa gyud takibaw ang sanggunian. So ang karon unsa may nahitabo giundang naman tingali og padali la diha. Hopefully kay aron muundang punta og kuan kay every pagpada usa man ang kakaso. Ayay, iskat. Pati para ba naghana na report? Mao ba? Murag duha pa rin ka barko. Imagine na bayo ka og nay basura dadun sa imong bay wa ka hibaw ganahan ba ka? Mo po na. Kalami doon sa naong nga inyong opisyal diha sa diinan. Ita. Anyway, pagkumusta ko ni former Governor Mick o ni Governor Ikot, kay murag long time, Yes, sir. no hear na. Kay ang mutubag sa cellphone. Makaabot. Oo. Ang babae na may mutubag sa cellphone ni Governor Ikot. Ay, unsa man nga babay? The subscriber cannot be reached. Bugoy ning bayana. Sige lang. Some other time ako tong Bayo po na interview nimo sila Gob no. lagi, Bayana. aboy akong tuyo nga isunod unta na ako pero babae lagi rin mo tubag akong suwayan magdayan karong buntag. Maybe o tomorrow akong suwayan og follow up ani kay ugma man mo magsesyon, may untag mapadali ni unya mo follow up pod ko nimo unsa inyong aksyon nga himuon ni sa province kung mamatod ano nyo base sa report sa environmental team ninyo sa province. Yes, sir. Yes, sir. So, Board, salamat kayo. Salamat. Bayo ka. May buntag. Salamat.